Good morning guys, nantawa niyo ang Taytay ng Robinson. Taytay sa Robinson Agsang ano nga di San Vicente Bakaw. Nantawa niyo kung ano pagubra 5 years na may 5 years na raw ako na ang obra nila. Oh, 5 years na harang Robinson mga Taytay kaya dulhog ang mga nila obra ang Taytay lang tawa bala kung ano kakiwi-kiwi. Ayos. No, sugpo na to. Ano yung esplanade na obrahon. Ang tawa lang ang amo nga alagyan. Ala. Adulhog kaga kadanlog ka diho. Maan ka dyan. Yung pinalagpat na obra Taytay. Kita nyo guys, madandulog ka di kong gaulan nakanaog adulhog